Pa, Oh, unsa man? ay bungol. Ngayong buntag pa. Oh, di sa naman po kagikan. Dito, kika na pud ko gipasakitan. Sa ilalim ng puting ilaw. Istoryahe. Taysa, nanglaba ka pa? Ay wala gakaon. Kaklaro anang nanglaba ko. Naunsa pong matahan nimo? Bali pud kang isuga pa. Hubog man ka? Ay natural. Dapat ikaw may manglaba kay ikaw ang anak. Bali po nang abi kay anak ta. Ako pi palabhon. Ay sos, tapulan ra ko kang dako. Aw di ay, ako bet tighugas og plato pa. Parang masayod ka. Nga, ikaw bitaw. Nya pa. Kari ang labanan pa, lain kog laba pa. Ay nanogo. Ay natural kay amahan ka. Ay, kakapilo naman ka nako. Nya dayon. Nga musukol ko ka. Kanya ra di ako galabot nimo. Og maikaw pud laman. Run.